Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day mga kaistorya. Ako day si Kigoy. Naalang ko'y gusto nga i-share sa inyo ha. Kabahin sa ako ang classmates sa una nga ana siya makita nga dili masabtan. Wala pod ko kahibalo kung tinuod ba kini ung nagkataon lang nga ingon ato ang nahitabo. Ug diri nako sugdan ang istorya. Na ako'y classmate nga lalaki nga nagpangalan kini og Rene. Kaming mga boys sa classroom, kiat yun kaayo mi, kay kinilaging batanon pa atong panahon na, mugawas yun ang kasipat. Pero kini si Rene, lahi yun siya. Lahi og timpla iyang mood, kay hilumun ra kaayo siya. Tagsara pagid kaayo kini siyang mutingog. Kung agdahon og mga dula, musabay raman pud hinoon siya. Pero kasagaran yun, naara kini siya sa suok nga bahin sa amuang classroom. Maglingkod ra kini, unya, magmasid ra sad sa palibot. Ang uban sa among mga classmates, mawirduhan na gid sa iya ha. Tungod sa iyang personalidad nga gipakita. Usahay, okay siya. Usahay pud, loner pud kaayo. Pero mostly, di gyud kini siya kaayo gyud magtingog. One time nag-activity mi ato sa among PE na subject ug didto mi sa quadrangle sa among eskwelahan. Dihang naglingkod kami sa lingkuranan, kuyog ang uban namong mga kauban, anaa si Rene sa amuang tapad. Mitutok siya sa may gate tapit sa among school, ug kalit lang, miingon kini og namulong nga. Kana si Chief, di ra na magdugay, mamatay ra na siya. Kami nga mga nakadungog, nahibulong mi ato mahitungod sa iyang ipamulong, ug gatan-aw kini siya sa amuang security guard sa may gatehouse. Ang muang school guard ay ang ihang gipasabot. Maski ako, nakuratan sa ihang gipanulti ato. Gibadlong padayon si Rene sa amo ang kauban nga gangala Gilbert ug miingon kini nga dili na magstorya og mga ingon ana kay bati na. Ug dayon, mibarog si Rene ato sa among gilingkuran ug milakaw siya. Mipahawa siya sa among tapok ug miadto dayon siya pasulod sa amo ang classroom. Kami nga mga nahabilin, natingala pag-ayo og nagtinan-away mi sa usag-usa. Nahibulong ug kun ngano kadto ang iyang naistorya. Unya sa guard pagyud sa eskwelahan ang iyang giingnan. Wala lang mi ato pag-una, kay uban sa amo kahibalo lagi nga werdohon gyud ni si Rene. Hangtod sa nahuman na ang mong piing na subject, mibalik na mi ato tanan sa classroom. Ug kita nako adto nga si Rene, gatan-aw gyapon kini siya sa may gate sa among eskwelahan. Layo kayo siyag pananawan. Gipangutana to nako siya na kung nga noong naunsa siya. Misulti siya kanako na di daw ko makasabot sa ihang mga nakita. Tungod daw kini kay aduna si third eye ug nakita niya kung unsay mahitabo sa amo ang school guard. Maski ako nga naminaw sa ihang gipanulti, namarug ang akong mga balahibo ato kay out of this world kaayo. Unya, way ka matuoran pod kung tinuod ba kini o dili. Pulong pa ni Rene, mura niyag makita daw ang mga mahitabo. Gusto unta niyang warningan ang tao nga makitaan niya og bati na mahitabo sa ilaha. Pero maunahan siya sa kahadlok kay basin maingnan niya daw siya ug kulang sa pangisip o nalisuan ba sa iyang pangutok. Pilit na ko ang gipakalma si Rene adto sa classroom hangtod sa nagring na ang bell sa among eskwelahan. Hudyat na kini na mamauli na mi. Gitapik pa nako ang iyang likod aron dili na siya magstorya pa og lain. Dayon, kuha na sa among tagsa-tagsa nga mga bag ug dayon gawas na mi ato sa classroom. Dihang dismissal na, sa may gate nako ato, nakita nako nga nahunong kadali si Rene. Kita nako nga gihold siya sa guard sa school, mahitungod siguro atong iyang gipugos og storya gyud. Ang storya kabahin sa mga bati niyang makita sa amo ang guard. Wala na pud ko kaayo makahibalo kung unsa gyud ang nahitabo kay naabot na ang sundo nako atong orasa. Basta kita nako nga si Rene gipahold usa sa may gate ug wala kini makapauli dayon. Nagyaw-yaw ang guard ato pod nga ako ang nakita.
Gipasagdan lang nako si Rene pod ato. Pagkaugma na ni ana, naaraman si Rene sa amo ang pag-attendance sulod sa classroom. Pero ang guard sa amo ang school pagkabuntag ni ana dihang pasulod nako. Katingalahan lang kaayo nga wala kini sa may gate. Lahi ang guard nga may inspect ato sa amoa. Nagtuo lang pud ko ato na basi naka day off or naka on leave lang. Midagan pa ang pila ka adlaw nga gibaliwala lang kadto namo. Pero dihang milabay ng ikatulo ka adlaw, gi-announce og ipahibalo sa tanan nga ang guard sa amo ang school patay na daw kini. Ang storya, nabundulan daw kini og 10-wheelers nga truck samtang gabaybay kini sa highway, dala-dala sa iyang bisikleta. Nalatayan daw kini siya sa maong truck ug didto gid siya namatay sa mismo nga lugar. Grabe daw ang kahimtang sa maong guard, pung pa sa among classmate nga naa duol sa adto nga dapit. Nalata daw ang ulo ni ini kay wala daw mabantay sa drivers at 10-wheelers nga naa sa kilid sa sakyanan ang guard nga nagdala-dala sa iyang bisikleta. Misiga amo ang mata dihang gi-announce kini human sa amo ang flag ceremony kay gipa-offer mamitanan nato og pag-ampo alang sa amo ang school guard nga namatay. Ako mismo nakuyawan ug uban pud sa among mga kauban nga nakadungog atong adlaw nga misulti si Rene kabahin sa amo ang school guard. Wala kalikayi nga nanglimbawt akong balahibo ato tungod sa nahinatnan sa amo ang school guard. Natag-anan lang bagyod ka kadto. Una agi gift si Rene nga makita kung unsay mahitabo sa tao. Ang uban sa amo nakalingi kang Rene ato. Unya si Rene, gaduko lang yun kini nga walay tan-aw sa palibot. Tungod sa nahitabo, di lang yun namo basta-bastahon si Rene. Kay gifted siya, ug maski siya, miingon pa nga papasensyahan lang daw siya usahay. Nga kung hilumon siya, o mupuyo lang daw kuno og kalit sa room, kay naapod ko na siya makita, ug makasalamuha sulod sa among eskwelahan. Makasalamuha siya, nga siya ra ang makakita, ug dili kini makita, sa ordinaryo ng mga estudyante. Human ato na school year, nabalitaan na lang namo na sa sunod tuig, mubalhin na si Rene sa lain nga eskwelahan ug wala gid mi ato magkakauban na niya maski makakita pa og balik. Ug maura kadto ang ako ma-share mga kaistorya kabahin sa ako ang classmate. Kini si Kigoy ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day, ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya, ug daghang salamat.